Di manihapon ta. Ang oras karon alas 10 na, karon ba manyapon. Kaya karon ba man ko na humaglungag. Sige na mahimo kong walay sili ug suka nga halang. Ulo day na sa isda, inon-on og mga talong. Right. Nyapon mga bali manyapon. Talong. Sili. Ano? Ang suko na yung mga bukog. Madali. Ano bukog? Alam ko din yung sili. Ang mata. Ang mata sa isda. Kaya ito sa kasili. Nanay sili ang mabilis. Ano yung isda mga bali. Buragi bagyuhan ba di eh. Mga tuali. At pilang mga sili.
Bukog ra gyud og panakot ng gabilin. Muna nakalami basta na halang nga suka lami ang kaon mga badi ba. Right. Thanks for watching. Thank you Lord. Busog gyud kayo ko.